Tulong patay na pulo ang nadakpan sa pag-operate sa kapulisan batok sa usa ka kriminal nga pundok. Sakop sa kapulisan gipatay sa Tigbakayan. Kawani sa DENR napalgang patay sulod sa iyang kwarto, iyang lawas puno sa dinunggaban. 8 anyos nga batang babae nanumo sa swimming pool sa usa ka pribadong tunghan. Mayor Mike Rama misugyot sa pagbalin sa South Bus Terminal gawas sa Dakbayan. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibukang puwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Lunes petsa 20 sa buwan sa Oktubre tuig 2014. Ako si Glenn Sopo. Inyong sabing madungog samok ka sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Gipasinungdan ang mga sakop sa kapulisan nga nalambigit sa malampusong operasyon sa pundok sa mga banggiitang kriminal sa lalawigan sa Sugbo. Niadtong Sabado napatay sa shootout ang tulo ka mga sakop sa criminal group ug nasikop ang napo ka tawo. Andrea Patenya, Sugin Limi. I just like to congratulate yung mga ating personnel who participated in that very, Mato ni Police Regional Office 7 Director Prudencio Tom Banyas, dugay na sa ilang target list ang mga nadakpan. Gimakak ni PIB Chief Rodolfo Albutra ang reklamo sa kabanay sa mga dinakpan nga planted ang mga ebidensyang ilang nakuha. Mato niya, dugay na nilang gipangandaman ng operasyon batok sa Ganyulon, Salonoy ug Coronel Criminal Groups. Nadakpan na kaniadto ang napatay nga leader nga si Jojo Ganyulon apan nakaikyas atul sa pagtambong sa iyang court hearing. They've been the subjects of several shooting incidents in the south. This is corroborated by the statements of our police stations na kaning mga tawhana mao gani suspect. And in fact, Ganyulon is an escapee. He's a wanted from the law. After nganing hawa siya, he's been involved into robberies, into gun for hire operations, and to illegal drugs. Gipakita ni Albutra kining KG9 nga arma sa mga suspect nga susama og pintal sa motor sa mga dinakpan aron pagmatuod nga iya kini sa mga suspect. Nagpadayon ang ilang manhunt operation batok sa upat ka mga kauban sa maong pundo kinsa nakaikyas. Sila mao si Jonathan Moran, Arnel Bakatan, William Salonoy ug John Michael Mijares. I could say nga there will be a lull of the shooting incidents diha sa we expect a Dunay dalang mga search warrants ang kapulisan atol sa ilang pag-raid sa mga hideout sa mga sakop sa criminal gang sa lungsod sa Alcoy ug Dalaguete niadtong Sabado. Ryan Sorote, Sugin Limi. Pasado alas 5 niyatong Sabado sa Kadlawon, napatay sa raiding team sa kapulisan si Jojo Ganyulon, ang giing top 10 most wanted sa probinsya, human naka-eskapo sa presuhan tulo ka tuig nang nakalabay. Pagkuan namin hunong diha niya daghan na kay nang namunta didto. Dinagan. Balo dayon. Napatay usab sa police sniper ang kauban ni Jojo nga si Jelion Mercado. Ako man ako anak sa sulod. Yung nagbinutuhay naman. Gigawa sila na nagawa sa bata. Suma sa ina ni Jojo, gibutang-butangan lang ang iyang anak ug may pasangin ng permis sa hapitan ng krimen nga may tabo sa ilang lugar. Nagakuan ba dan ang kuan lamang sa mga tao pod ug may mga matay kay lain mutiks nga siya kuno mo'y nagpatay. Patay usab ang laing membro sa criminal gang nga si Lorenzo Coronel sa gihimong raid didto sa Barangay Nugas, lungsod sa Alcoy. Gitiwasan bigay. Lupog siyang sa aman. Patay mahimo. Ilang tumong. Sir, salamat. Unsay ka mga search warrant ang gida sa kapulisan sa paghimo sa mga raid. Apan pipila sa mga kabanay sa gipangdakop mi reklamo nga way gipakita nga search warrant ang mga pulis. Kay layo wa mi kadumdum, makasiguro ba mi nga inigbalik nila diri, wala sila mga damage ug ibalik pa ba sila namo? Og Alcoy. Now kani mga tawhana pipila na ni katuig nga mga namirwisyo sa mga tanang tao diri. Mga ayo og mga tong
Usa sa mga asawa sa biktima na balaka nang iyang bana maoray gisaligan sa ilang panginabuyan nga pang-uma. Igsoon ako. Og sa akong uyuhan, giplantiran pong granada asam ni granada diri nga maglisod man gani mig baul diri. Makapalit mi anang butangan perti mahala na. Simple lang ang kinabuhi sa mga tao din sa bukid. Mananom ka, manarbaho ka, aron makakaon katulo sa kaadlaw pais na alang kanila. Apan alang sa uban, ang ilang gikahadlukan, mo kininggi ng mapresensya sa marmadong tao nga naglihok og naghata og kahadlok kanila. O gani ang tulo ka mga suspetsadong nga napatay sa kapulisan, mo'y gitumbok nga mo'y responsable sa pagbuat og krimen sa ilang dapit. Butang na silang rin. Galing lang kay na biktima lang gud sila kay naam sa kuan mo gudahan drogas ngod. Pero butan yung mga tawhana. Napo ka masakop sa kriminal gang ang nadakpan sa kapulisan human makuha og mga drogas ug mga armas. Gikataho nga nalambigit sa pagpang-hold up, extortion, rape, gun for hire ug pagpamaligyag drogas ang grupo nga gireklamo na sa komunidad. Ryan Sorote, News 5. Midangop sa buhatan sa gobernador ang mga kabanay sa gituoang mga kriminal nga gidakop didto sa lungsod sa Dalagete. Bot nilang masayran kun diin gibilanggo ang ilang mga paryente human sa raid natong Sabado. King Perez, Suginlimi. Nagpalaban sa gobernador ang mga kabanay sa mga dinakpan aron masayran kung asa na nahimutang ang napo ka mga dinakpan sa lungsod sa Alcoy ug Dalaget. Giduaw unta ni Gerson Belda ang iyang igsuon apan wala kini didto sa bilangguan sa Dalaget. Magbisita, maghatod og kana nga ilaha nga gamit. Kay wa gitaw mo nang gidala to wa gigamit. Matod sa gobernador didto sa lungsod sa Konsolasyon gibalhog ang mga dinakpan kay mas luag ang bilangguan niini. Mipasidan ng gobernador nga way ihatag nga legal assistance nga itunol ang Kapitolyo sa mga dinakpan kun mangayo og tabang ang mga banay niini. Cannot accuse sa kuan na sila. They have to get their own lawyers. The province is not. Kaya diyan sa side sa Nasayod na ang gobernador sa kalihukan sa maong grupo ug naglaom nga mahunong na ang mga krimen human madakpi ang napo ka mga sakop niini. I remember 2 or 3 months back dahil ari po nako na pagkabukid taon na kalagi were victims of criminal extortion from these criminal groups there. Ordinary farmers, ordinary folk ito. Wala na pamatod ang silang sadan, awa mi mahimo kay wa man po may makita gyud kun unsay tinuod. Wala misaad ang gobernador nga muhatag ang Kapitolyo og cash incentive sa mga pulis nga nalambigit sa maong operasyon. That's part of the job, something like that. But it's really an accomplishment para ako for the police, no? Sa atong civil provincial police office. King Perez, News 5. Patay nang nadiskobrehan ang usa ka kawani sa DENR nga adunay mga samad agi sa dinunggaban sulod sa iyang kwarto sa Tabok, Mandaue City. Andrea Patanya, Suginlimi. Nakita na sa iyang giabangan nga kwarto sud sa Almer's compound si Billy Puto, 31 anyos, nga lumad nga taga Madridejos, lalawigan sa Sugbo. Matod sa iyang silingang border nga si Jonathan, nadiskubrihan niya ang patayng lawas dihang iyang aksidenteng naablihan ang pultahan sa kwarto sa biktima. Sa merkado, abot ako dire mga alas 5 siguro pag bakis kong bike dira na kuan sa pultahan ng kung manubila ba niya na abre tanaw na ko anak kadogo na. Kaya tawag na ko itong kauban dira ana tanaw naman duha naman. Ligo nun sa daw. Ano kasi yung pagkailan niya, sir? Burutan niya siya. Maayom na siya kanang di lang makainom gud usahay kanang hambugon ba. Pwede Yeah. siya makamas. Hindi man sana siya. Pero kato nag-inom gabi, wa siya Wala pa man kay naulahin mo siya namog inom mo tong ako hubog-hubog na niuna ko. Wa pa to siya na hubog ba. Pero matod sa boardmate sa biktima, nanampit pa si Billy nga mga pin atong Sabado sa buntag. Nakugang na lang sila sa dihang nasayran nga patay na kini pagkahapon, sanglit wa gyud sila nadunggang kisaw gikan sa iyang kwarto tibuok adlaw. Nya, nagmatar mo ko pero dili ra ko sulod na sige sa lidag TV saba man yung bapuls. Kami tanan na aron mi diri na itaw da sa gawas kay na may job out na kaniya mo silingan narad mi da sa gawas pero wa man kano kabantay nga nay nagsigig sulod. So ang kabantay nga ninyo Wala jud. Kasi nga itabang. Wala jud kanang wala jud lagob buo kay ukuan magsaba-saba ba jud na.
Personal nga kasungian ang unang anggulo nga gitanaw sa kapulisan nga motibo sa krimen, dihang ilang nakita nga way nakawat sa mga butang sa biktima. So, ang katong pagkapataya na dyan to personal grudge. Kaya di ito mahitabo nga, gipatay lang to siya nga wadyo'y kalagot ang suspetsya. Way nahabiling kutsilyo sa crime scene. Naglisod pa sabang kapulisan sa pagtumbok sa suspect, sanglit way nakasaksi sa panghitabo. Wala gid mi kakuan kay kung ato lang ikuan niya ko kani batagod hilumon man gud ni siya pa kung kuan lang pero kung makainom lagi sad nasa ingon ka nga kana mo gamay nga kiat sad ba. Andrea Patenia, News 5. 32 anyos nga lalaki na dakpan og nakuhaan og shabu og armas sa Barangay Tisa, Cebu City kagabi. Ray Pasaporte, sugin ni May. Nadakpan sa Punta Princesa Police si Eric Anthony Lapinya, taga Sitio Mutra sa Barangay Tisa, Dakbayan sa Sugbo. Nakuhaan ang dinakpan og kalibre 45. Magasin nga dunay 4 ka bala og 3 ka medium pack sa gituohang shabu. Matud sa kapulisan nga pasado alas 7 kagabi, nakadawat sila og tawag nga dunay armadong tao nga nagsuroy-suroy sa may San Jose Village. Dali kining girespondihan sa 4 ka sakop sa Punta Princesa Police og ilang nakitaan. Sila pinya nga nagsakay og motorsiklo og ila kining gisita. Pagsita sa tao ko, murag bunuto niya kaning pusil, nagpang-agaw ba sila sa pusil. Swerte kay ang nag-alarma, 4 sila kabuok. So nasubyo nila at kaning tao. Kanya ang na-recover nato plus kaning tulo ka kanang shabu. Mga more or less ang street value na is 45,000. Dipinsa sa dinakpan nga duna siya testigo nga gitawag ra siya sa mga pulis o gidakop. Apan nagdumili kini kun si kinsang pulisa sa punta ang iyang gikaistorya sa cellphone. Yan to kong ilaw gitawag. Nya? Pagto na kumaon ito. Ang damo galing sa mo. Di na ako sila. Ha? Di na ako. Kisan dali. Magatubang og kasong kalapasan sa paghupot og armas nga way lisensya og paghupot sa ginadiling droga sila Peña. Ray Pasaporte, News 5. Gipatay sa Tigbakayan ang usa ka pulis nga sakop sa Minglanilla Police Station kagahapon sa hapon. Tulo ka wa may lang tawo ang gingong mipatay sa biktima. King Perez, sugin limi. Wa na kinabuhi si PO2 Omar Parajes diyang subli siyang nakitaan sa iyang asawa ug mga kabanay kagahapon sa hapon dinhi sa Tigbakayan sa may sitio Lower Linaw, Barangay Lipata sa lungsod sa Minglanilla. Tulo ka wa mailing tao ang gingong mipatay sa biktima at tubangan mismo sa iyang anak. Din tulo ka buto sa armas ang milanog sa lugar atol sa hitabo. Gidagit sab sa mga mamumuno ang bag niini nga dunay sud nga kalibre 45 nga personal nga armas sa pulis, mga ID ug kwarta nga kapino sa kalibo. Matod sa asawa sa namatay, dunay kasabot ang iyang bana sa dapit nga ginganlan og luso. Wasab kini mahibaw kung duna bay kontra ang iyang bana. Dili raman ko magkuhan kung asa siya niya. Okay raman sa winilakaw kay gidaanan akong anak. Di pa matino sa hepe sa Minglanilla Police kung duna bay kalambigitan sa trabaho ang kamatayon siyang sakop. Kay nara sa buhatan ng assignment ni ini isip sakop sa Police Community Relations. Wasab gisalikway ni ini nga posibleng dunay kalambigitan ng krimen sa sugal nga Tigbakay. Dili pa man na tumarali siya sir o kung unsay kuan sa area. Wala naman kuno pagabot nato dere. Unsay Tigbakay ba sila area ba? But kung naslay konsensya mo tugaan na lang ta sila kay sa may ilang atraso, sa may atrasos kung ba na nga tarong man kay na King Perez, News 5. Gimando ang maslam nga investigasyon sa pagpusil patay kay PO2 Omar Parejas. Ang iyang mga kauban nagbangutan sa kamatayon ni ini. Andrea Patenya, sugin limi. Naka-half-mast ang bandera din sa Cebu Provincial Police Office isip pagpadayag sa kasagmuyo sa kapulisan sa kamatayon sa ilang kauban sa organisasyon nga si PO2 Omar Parajes ang sakop sa Police Community Relations Office sa Minglanilla Police human kini gipusil patay sa usa ka Tigbakayan sa maong lungsod kagahapon sa hapon. Gimando ni Police Regional Office Director Prudencio Tombanias ang lawom nga investigasyon kabahin sa panghitabo. I am waiting for the report of my intelligence officer to really find out the motives behind the killing of one of our men. Sad to say, masakit din sa amin kasi each and every I serve as the father of the all policemen in Region 7,
And pag may mga ganyan nangyayari, siyempre apektado rin ako. Gipasalig sa Provincial Investigation and Detective Management Branch nga moabag sila sa Minglanilla Police sa investigasyon. I directed already the Minglanilla Police Station to interview and get statements from the close family members of the slain police officer. Matud pa, doon na sila gitanaw nga mga personalidad sa pagpamusil apan di usa ibutyag sa PIDMB ilang identity. Ila pa sa bitunaan kung personal nga kasungian ba o work-related ang motibo sa krimen. So as of now, natay gipangtanaw nga mga personality based on information we got sa ato ang mga possible witnesses na gi-gather nato. So this will be subject for further exploitation and follow-up para maibawaan ko na to ang real culprit and the real motive of the shooting. Matod sa PIDMB, why derogatory records ang pulis nga gipusil patay nga si PO2 Omar Parajes. Gani usa sa mga rekisito sa pagkasud niini sa Police Community Relations mao ang iyang good moral character. Apan bisan pa man niini, buot sutaon sa PIDMB kung unsa gyud ang gibuhat ni PO2 Parajes sud sa Tigbakayan kundi in kini off duty nga gidili man unta kini alang sa mga sakop sa PNP. Basically, it's an illegal thing. Pag maingon ta nga Tigbakay, bot pasabot illegal na siya nga cockfighting. So, even gani ang atong mga pulis nga moadto sa legal na cockfighting arena, they're still discouraged to go there. Dili gid sila, dili gyud na nanatay mga standing directives ana, even kana mga imnanan gibawalan gyud na ang sa headquarters. I-discourage gyud o gibawalan ang atong mga personnel to go that places kay mao na siya yung mga prone sa mga kuan. And then it will give negative impact sa mga publiko sa nga makita nga pulis nato dito sa mga illegal nga butang or sa mga kasugalan. But it's Andrea Patenia, News 5. Dead on arrival ang 8 anyos nga batang babay human malumos sa swimming pool sa usa ka pribadong tunghaan sa Barangay Banila, Dakbayan sa Subo. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Tinunan sa grade 2 sa Talamban Elementary School na matay human malumos sa swimming pool sa Bright Academy nga nahimutang sa Barangay Banilad kagahapon sa alas 4 sa hapon. Suway pang gidala sa Vicente Golias Memorial Hospital ang 8 anyos nga biktima nga si Charlene Panilagan apan gideklarar kining dead on arrival. Pinaagi sa iyaan sa biktima na Siran nga gisaulog nila ang anibersaryo sa ilang relihiyon kagahapon nga Bright Morning Star diin ang mga kalihukan gipahigayon sa nasgutang tunghaan. Mismo mo ginisulti na mo nga kining wa gyud nakabantay nila kay siya ang appeal man usam gud ni ka party na 15th anniversary sa ilang wan ilang religion no nya siya appeal sa sports fest kining mahan. Wa mabantayi nga naligo sa swimming pool ang bata kay ang inahan niini nagbantay sab sa laing tulo ka mga manghud sa namatay. Gitun-an pa sa homicide investigator kun si Kinsa ang manubag sa maong insidente. Ano lifeguard di ay sila dito, sir? Mo sa na itong pangutana karon no kay mabuto na ating susihon ug mabay ka mo lifeguard. I'm sure kina swimming pool na. Ray Pasaporte, News 5. Mayor Mike Rama misugyot sa pagbalhin sa South Bus Terminal gawa sa Dakbayan sa Sugbo. Apan matud sa gobernador, mas haong kini nga ibalhin sa mambaling duol sa SRP. King Perez, Sugin Limi. Tumagihangyo ng probinsya, o din ito ang kuno niya, kaya ang terminal dapat dili na sulod sa syudad. Sakto ko sa'yo. Sakto dito. Atong hangyoon, di ta mamugos. Hangyoon. Alang kang Mayor Rama na himong babagang terminal sa paglambo sa Dakbayan. Because ever since the discussion really was terminal should be outside Cebu City. Apan matod sa gobernador nga subay sa usa ka pagtuon, masaom nga mabalhin ang South Bus Terminal sa may South Road Properties habig sa UC Mambaling. To the Mayor Rama nga among lingkuran na discuss. Gisugyot ni Rama nga himon nga usa ka commercial center ang nahimutangan karon sa South Bus Terminal.
Gani matod sa gobernador nga napanglantawan sa Kapitolyo ang maong plano. Kita po, ang province but also looking at that, no? In fact, unang-unatan ay PPP na, sa ba, ano po maka-earn po ng province ana, whatever it is nga mo mga kuhan. Pero that's still subject to further discussion. Bisan pangawa pa ang hingpit nga pagpatuman sa pagpabalhin sa Cebu South Bus Terminal gawas sa dakbayan sa Subo nga gisugyot ni Mayor Michael Rama, wa makauyon ang atong mga nahinabi nga mga bus drivers ingon man ang mga pasahero ug hangyo nila nga ipabilin lang unta ang maong terminal sud sa Cebu City. Ang murag hassle gyud kay para nako nga di adiriron ang South Bus Terminal, okay ra para namo nga dili mi mag doble sa amo ang transportasyon. Kala sir, mahasol yung pasahero ana kay ano, maggamit kami na additional kwarta nila. Kay ugato ibutang sa rapid service ay algas kulon din na magitabo nga makuha na siya, maglakaw ka. We weigh the pros and the cons. Okay, we also have, on the part of the province, we want to tayo mga stakeholders there, labi ng mga commuters from the south, no, at from mga constituents. So, kinalalingkuran yun. Anad is anad, but there got to be paradigm shift. If you don't do a paradigm shift, then you get into a paradigm paralysis. King Perez, News 5. Mga lumulupyo sa dakbayan, gipang tatagan sa City Hall sa mga titulo sa yuta nga ilang gipuy-an. Leslie Caminada Vestil, Sugin Limi. Hinpit na gyud nga nakuha sa 103 ka mga residente sa unom ka barangay ang titulo sa yutang ilang gitukuran sa mga panimay. Ang 103 ka mga residente nagikan sa barangay Dulo Fatima, Tinago, Kasambagan, Bulacau, Mambaling ug Pasil. 32 kanila nagpuyo sa mga public land, samtang ang 21 mga sakop sa Urban Poor Organization ug ang laing 48 ka mga tawo ubos sa slum improvement rehabilitation. Nga ang kinabuhi sa kabus, mga pobre na gidaog-daog tungod sa kawan, kuwang sa pagtagad sa panggobyernong tinarong, musaka o kana mahitabo lang kung kamo o kita usara. Hilabihan ang kalipay nga gibati ni Regina Babaw, 73 anyos, kinsa sulod na sa 45 ka tuig, nagpaabot nga maangkon niya ang luna nga iyang gipuy-an. Matud pang Babaw nga 30 anyos pa siyang nagpaabot nga maangkon ang yuta, apan mapasalamaton gihapon siya ni Rama nga hingpit nang gihatag kanila. Ay, nalipay kay nagkadawat na. Dugay naman eh ako, first mat na may ako. Na wala man ko nakaali. Karon na lang gihatdan ko. Leslie Caminada Vestil, News 5. Tulo ka gituhuang sakop sa Acetilin Gang milungkab sa usa ka department store didto sa dakbayan sa Bugo. Jinky Bargyo, Sugin Limi. Sayo nga naukay ang mga tao dinhi sa Bugos City dihang nasayran nga gisod sa wa pa mailhing mga lalaki ang Super Metro Gaisano sayo kaganang buntag. Base sa investigasyon sa pulis, alas 12:45 sa kadlawon dihang gisod sa di mo menos tulo ka mga lalaki ang maong department store. Dinhi sa bakanteng lawak miagi ang mga suspect kinsa nagpakaaron ingnong muabang sa kwarto sa kantidad nga 25,000 ka pesos. Oo, mga usara ka igo lang nga masudong sa katawo ilang gibarinahan. In fact, ang mga na-recover ilang mga tools gibarinahan niya. Dito sila sa nigawa sa bills and payments counter sa Super Metro. Paggawas nila, Ang nagduma sa Bugos Super Metro mibalibad sa paghatag og pamahayag sa hitabo. Usa sa mga gwardya nga si Jerwin Estoya ang naangol dihang gibunalan kini sa mga suspect gamit ang bara de cabra. Alisod na tayo, gupot na yung drio. Kani? Daghan ang dugo, nga rin. Dugay na siguro ito, gibunalan ni Sod. Suma sa CCTV footage, tulo ka mga lalaki ang nakita nga misod sa tindahan. Sa pagdali-dali nga makasibat sa area, na-recover sa mga pulis ang mga ebidensya, sama sa acetilin, mga bara, barina o ubang gamit sa pagpanglungkab. Wa na'y nadang gamit ang mga kawatan. sa kuan mo according sa katong ni Ma'am Lilia Siros na tagiya sa kanang establishment nga gibangan, taga kuan ko ni Ma'am, taga ano paila nga taga Mindanao kuno ang kaliwat. Jinky Bargyo, News 5.
Nasunog mga alas 2 kagahapon ang duha ka mga panimay sud sa Espina Village sa may dalan B. Rodriguez Dakbayan sa Sugbo. Partially damaged ang mga panimay nga gipanagiya sa usa ka Joy Bermualdez ug usa ka Gina Yap. Matud pa sa Chief of Operations sa Cebu City Fire Department nga nagsugod ang kayo sa storage area sa panimay ni Yap. Ang mga katabang resab ni Yap ang nahabilin atol sa sunog. Itong ilan ba nga murag ni pinipito gani ang suga dayon ni kayo. So may tendency na ay short circuit or Sa unang higayon gisaulog sa Sitom kon Cebu City Traffic Operations Management ang ilang anibersaryo sukad sa pagkamugna ni adtong 1987. Gisugdan ang kaliukan sa usa ka santos nga misa nga gitambungan sa gatusan ka mga sakop sa Sitom. King Perez, Suginimi. Sa inyong bahin, dako bayang sakripisyo. Labi na gyud katong naa sa field. Unya, uwan, init, abog, unya naa pagyoy mga tao nga mas grabe pa og batasan kaysa init ug uwan ug abog. Matod ni Sitom Executive Director Attorney Rafael Yap ng gisaulog nila kini sa di pa sila mabisi subay sa maabot ng mga dagkong kalihukan sa Sugbo. Ingon man ang mga kausaban sa trapiko subay sa patuman niya nga bus rapid transit system sa tuig 2017. Before we go into the future, I think it's important sad that we recognize as a Tagikan where we're from, why we were created. Ako kailang BRT, ilan may atuang tanaw na budget di ka sa nasyonal, iabot kong 10 billion. Kinahanglan, huwag kurakot, kinagay kurakot, ang akong pagitaon, rapid yan. Gustong ibalhin sa mayor ang buhatan sa Sitom ngadto sa South Road Properties, kinagplano kining himuon nga usa ka medical complex ang kasamtangang gibarugan sa buhatan sa Sitom. Dinhi na unya ipahimutang ang mga quick response centers sama sa command center ug Cebu City Health Office. Ug inay usa ka building mga container vans ang himuong opisina sa Sitom, din andam na matud pa ang tag-iya sa WTG Construction nga ma-facilitate sa pagbalhin. Kumpiyansa si Rama nga kung masugdan na pagbalhin karong buwana, hingpit na unyang makabalhin ang Sitom ngadto sa SRP Enero sunod tuig. In 3 months time, the whole, and by January, if we pursue it today, October, November, December, January, Sitom will already be somewhere there. Wa mabalaka si Rama sa posibleng pagbabago niya sa konseho sa iyang plano. Mo-communicate usab siya kang DOTC Secretary June Abaya sa pagbabalhin sa buhatan sa LTO-7 nga nahimutang tapad sa Sitom Office. Ang lunang gibarugan sa maong mga buhatan gipanag-iya sa syudad. King Perez, News 5. Napamatud-an gyud nga mas nakabintaha ang Southwestern University Cobras tungod sa ilang championship experience batok sa University of San Carlos Warriors. Aron masakmit ang titulo sa Seniors Division sa CESAFI pinaagi sa pag-score og 64-49 nga kadaugan kagabi sa Game 5 knockout match. Gawa sa maayo nilang depensa, nagpunay og pamunto silang Landry Zanjo ug Mark J. Ventalio aron panguluhan ang opensa sa Cobras ug tataw nga nausab og kalit ang duwa sa Warriors kun itandi sa Game 4 din ilang natabla ang series sa 2-2 sa miaging adlaw. Tatawod nga nalangay ang duwa sa mga kasikas gikan rasab sa mga coaches. Din parehong mireklamo sa mga tawag sa referees silang Coach Raul Yaye Alcoseba ug Junthi Valenzuela. Dihang nag-anam ka pisikal ang duwa. Si Talio kinsa mao'y napiling MVP sa duha ka season nga bahog og 19 puntos samtang si Sanjo mihakot og 20 puntos. Kauban ni Talio sa Mythical 5 silang Sanjo, Victor Abad sa University of San Carlos, John Michael Abad sa University of the Visayas ug Kevin Villafranca sa University of San Jose Recoletos. Gibuksan na kagahapon ang ikaupat nga dekada sa PBA nga nakita dinhi sa TV5. Gipahigayon kini sa Philippine Air Arena sa Bukawi, Bulacan. Sa opening game sa Philippine Cup, nakatilaw dayon og daog sa labing una nilang duwa ang Kia Sorrento ni Filipino boxing icon ug playing coach Manny Pacquiao. Human nila gilubong ang Blackwater Elite sa score 80-66. Si L.A. Revilla mo'y nangu sa Kia
sa iyang 23 puntos apan Y puntos si Pacquiao. Sa laing duwa gilubong sab sa Hinebra Gin Kings ang talk and text tropang texters sa score 101-81. Samtang sa boxing, pildi pinagi sa 6th round knockout si Nonito the Flash Donaire batok sa Jamaican nga si Nicholas Walters sa ilang WBA Super World Featherweight title fight kagahapon didto sa Carson, California. Before we close, ladies and gentlemen, today is a special day. I mean, October is really a big event here in TV5 because a lot of us are celebrating their birthday. But today is a very, very special day. Kang akong guwapo kay na partner, nag-birthday karon. Happy birthday, Glenn! Daghang salamat kayo. Saon na ni. Ako wish. Daghang salamat kayo TV5, atong mga kapatid ug ang atong mga viewers. Ug sa mga atong sumusuporta, no? Ug labi sa atong kahitasan nga naghatag natong pipila ka tuig, no, sa nining kalibutan. Yeah. What's your wish, Glenn, before we blow? I keep it to myself, pero I wish for a better Philippines. So daghang salamat sa makausapan. So, happy birthday, Glenn, and thank you for joining TV5. You are an asset to TV5, and we feel we are very blessed that you have Atong us here. pribilehiyo, usa kani ka serbisyo publiko ang paghatag o paghanay sa news matag adlaw. Of course, kuyog mo kunimo. Happy birthday, Glenn. Daghang salamat. So, wala mga kapatid, today, as we say, is his birthday. So, we wish you well, and we hope you will stay longer with us. We enjoy your company, and we want you to have a good and a very happy day today. Daghang salamat, Georgia. Ug daghang salamat mga kapatid. No, nagkalami na cake. Kalagitan ng Tanawan kapatid niyo na. atangi ang PBA o ginaot padayon ninyo pagsunod karamo niining bago na mo schedule 3:45 nga ri sa alas 4:15. Exactly. Maukab to ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Musunod na ang PBA Games din ang magsangka ang Global Port, Batang Pier ug ang NLEX. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!